Amen. Bugnaw nga kabuntagon sa tanan mga igsoon. Ayno nga gipainit sa presensya sa Dios ang matag usa ka kasing-kasing karon. Amen. First of all, I would like to thank God for this big opportunity that He has given to me right now, which is makatestify ko atubangan ninyo ug unsa gyud ka maayo, unsa gyud ka matinud-anon, ug labaw sa tanan ug iunsa gyud ko pagbag-o sa Ginoo mga igsoon. Amen. Ingon ani man gud nahitabo sa akong kinabuhi mga igsoon. Kaniadto sa panahon nga wala pa gid ko nakabaton og tinuod nga relasyon diha sa Ginoo mga igsoon. Grabe gyud ang pagpamuhat sa yawa sa akong kinabuhi. Wala gid ko kabalo og unsay tinuod nga direksyon o destinasyon sa akong kinabuhi mga igsoon. Yes, nakabalo ko nga naay Ginoo. Nakailapod ko sa Ginoo. Ug naapod ko reliyon mga igsoon. Pero ang problema wala ko'y tinuod nga pagpakigrelasyon sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Makaingon jud ko nga halos tanang tinguha nga kalibutanon, kinaiya nga kalibutanon, ug hunahuna nga kalibutanon mga igsoon naa gina sa kuha. Pagkadali masuko, madinumtanon, pagka mapahitason, bisyoso, palakiro, ug pagkahakog mga igsoon, kana naa gina sa kuha. And there was a time nga nay nag-invite sa kuha diri sa Happy Church. Kauban ako sa trabaho. Pasalamat ako sa kinabuhi ni Lord Jog Bamin nga nagpagamit sa Ginoo pre. Salamat kay pre. Ug dito nadawat nako si Jesus Christ as Lord and Savior sa akong kinabuhi. Nakabaton ko kaluwasan ug labaw sa tanan, dito nagsugod ang akong pagpakigrelasyon sa atong buhi nga Dios mga igsoon. Ug nagsige na ko apel og panagtigom dire. Ug nakita nako nga grabe ang pagpamuhat sa Dios sa akong kinabuhi mga igsoon. Tungod kay ug unsay akong mga nadungog, nakita ug nabasa sa Biblia nga gipang-reveal sa Ginoo sa kuha, ako jud ang gikinabuhi sa matag adlaw mga igsoon. Ug hangtod naabot ang encounter mga igsoon nahitabo diri sa church. Nangita jud ko pamaagi nga makaapil. Ug grasya sa Dios nakaapil jud ko mga igsoon. Kay gusto jud ko more pa sa Ginoo. Ug dito sa encounter grabe gyud ang gibuhat sa Dios akong kinabuhi mga igsoon. Makaingon jud ko nga gitangtang gyud sa Dios ang akong karaan nga pagkinabuhi mga igsoon. Karaan ug kalibutanon nga pagkinabuhi. Ug gipulihan ug bag-o, which is langit nun nga pagkinabuhi mga igsoon. Amen? Muna giingon nga, the old has gone and the new has begun. Amen? Gibag-o ko sa Dios mga igsoon. Ug pag human atong encounter mga igsoon, daghan kayong natingala. Nawala na akong bisyo, dili na ko moinom. Priority na kayo nako ang Ginoo mga igsoon. Tungod kay gibag-o na ko sa Ginoo. Ug buot pasabot panahon na nga magbuhat og kausaban. Amen? Ug padayon gid ko sa pag-alagad sa Dios mga igsoon, hantod nga nasinati nako ang first level nga pagsulay sa akong kinabuhi. Which is pagpanganak sa akong asawa, wala may nag-expect nga naisakit among anak mga igsoon. Ug wala naka-survive hantod namatay gid among anak mga igsoon. Dito grabe ang kagool, kasakit, stress physical and emotional among gibati ato mga igsoon. Pero wala gid namo gi-blame ang Dios. Wala gid meaning bitaw sa among pagtuog, pagsalig sa Dios mga igsoon. Ug grasya sa Dios naka-survive mi ato nga pagsulay. Ug among gibuhat mga igsoon is mas ning intense pa ang among pagduol sa Ginoo mga igsoon. Mas ning intense pa ang among pag-alagad sa Ginoo mga igsoon. Nagampo mig maayo sa Ginoo mga igsoon nga makabaton mig kaluha nga mga anak. Ug tungod sa grabe nga pagtuo gid namo ato nga time mga igsoon, nagampo pa lang may gabuhat na mig pangalan sa mga bata. Ug tungod kay ang Dios mutubag yun og mga pagampo mga igsoon, gitubag sa Dios ang mong gipangayo nga kaluha among manak. Naburos og usab akong asawa ug pagpatsik namo kaluha gid ang iyang gisabak mga igsoon. Grabeng pagpasalamat namo ato sa Ginoo mga igsoon, ug minglabay ang panahon mag 3 months kapin ang tiyan sa akong asawa. Wala may ga-expect nga masinati na po namo ang second level nga pagsulay sa mong kinabuhi. Tungod kay pagpatsik namo ingon ang doktor nawala ang heartbeat sa mga bata. Dito wala may kabalo og ngano. Grabe na po ng kagool o kasakit ngamong gibati. But still gisalig na mo sa Dios ang tanan mga igsoon. Tungod kabalo may nga kontrolado gyud sa Dios ang tanan. Ug adunay purpose nganong nahitabo ang tanan. Ug grasya sa Dios naka-survive na pud mi ato nga level sa pagsulay mga igsoon. Ug lagi kay wala man may kaugalingon nga balay, sige ra mig balhin-balhin,
Kay nag-abang raman mi, naka-decide na pud mi nga mag-ampo mi sa Ginoo nga makabaton mi kaugalingon nga balay. Ug lagi tungod kay ang Dios mutubagit sa mga pag-ampo mga igsoon. Nakabaton na pud mi kaugalingon nga balay mga igsoon, gitubag na pud sa Dios sa mga pag-ampo. Ug karon giplastar na mig maayo sa Ginoo mga igsoon. Ug malipayon kayo mi nga nagkinabuhi kauban ang Ginoo. Tungod kay para sa mua ang tinuod gyud nga kalipay dili gyud mahatag sa kalibutan. Kundi diha ra gyud sa presensya sa Dios mga igsoon. Ug unya dito sa yang walay katapusan nga gingarian. Amen. Ug sa karon wala pa man may panalangin og mga anak. Pero naay mas labaw pa sa mga anak nga iyang gipanalangin namo mga igsoon, iyang gipiyal kanamo. Spiritual nga mga anak mga igsoon, which is akong asawa karon naghandle naman siya og cell group. Ako pod mga igsoon nagsugod na po og handle og cell group karon. Primary 12 day ko ni Pastor Alvin Antonio mga igsoon. Ug akong kadasig lang gyud yung tanan mga igsoon. Dili man siguro ta pareha og pagsulay ug kalisod nga nasinati sa atong mga kinabuhi. Bat padayon lang gyud mga igsoon sa pag-alagad sa Ginoo. Tungod nag-ingon ang Dios ang mulahutay maluwas. Amen. Ug sa katapusan mga igsoon, ako dai si Russell Emilian, nag-ingon kaninyong tanan. Ang tinuod nga kalipay ug kabaguhan sa Dios ra gid nato makapalagan. God bless sa tanan.